buntag kanatong tanan. Usa sa kini ka pribilehiyo diin kita na sad ang hatag o refleksyon niini nga ebanghelyo. Mga igsoon, ang pag-alagad sa Dios kinahanglan ang pagpailog, paglahutay, pag-alagad sa Dios nga atong gialagaran. Dios siya sa tanang butang. Kung atong sudungon ang kalibutan pinaagi sa atong mga mata, makita nato ang gibuhat sa Dios. Ang mga maayong butang nga iyang gipahimutang dinhi sa kalibutan, atong masudong ang iyang gipanghimo alang kanatong tanan. Mao nang gidasig kita nga kinahanglan himuon nato ang pagpasalamat sa Dios tungod kay dili mahimo sa tao ang gibuhat sa Dios. Ang dagat, ang kabukiran, ang pinakaimportante yun, ang hangin. Tungod kay ang hangin mao kana ang kinabuhi nga gihatag sa Dios dinhi sa matag usa-usa kanato. Sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 22, mahimo kini kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo og dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Mga igsoon, ang ebanghelyo nagdasigid kanato sa pagsunod, sa pagbuhat, sa matarong aron kita mahimong mga anak sa Dios. Ang Dios nagingon, dili ko kamo tawgon nga higala, kundi mga igsuon. Kay ang Dios ra gyud nasayod sa matag kasing-kasing sa tao. Siya ra gyud nasayod kung unsa ang imong mga panginahanglan. Siya ra ang nahibalo kung angay ka bang iuswang o angay ka bang ipaubos. Kay ang atong Dios nga gialagaran gamahanan. Sa Salmo kapitulo 54 bersikulo 4, ang Dios mao ang akong magtatabang, ang Ginoo mao ang akong tigpanalaypod sa akong kinabuhi. Mga igsoon, kung wala di ay ang Dios, windang-windang ang atong kinabuhi. Ang pulong sa atong salmo, siya di ay ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Busaangay na to siyang pasalamatan sa adlaw, sa gabi, sa kadlaw, sa tanang mga oras, sa tanang minuto. Kinang pasalamatan nato ang Dios kay siya ang naghatag kanato og kinabuhi aron kita mabuhi niini nga kalibutan nga matud pa nila sa kalibutan gubot pas lukot. Apan kitang mga Kristohanon, bisan sa mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, dili kita mahadlok tungod kay anaa ang Dios andam sa pagtabang kanato kung kita mismo muduol lamang kaniya. Inana mga igsoon, busa walay pulos ang pagsalig sa tao. Kay ang tao musaad apan dili mutuman. Kay ang tao dili matinud-anon, pero
Ang Dios nga atong gialagaran, mga igsoon, Dios siya nga mutuman sa iyang saad tungod kay siya nahibalo kung unsa ang iyang buhaton nga ihatag niya kanato kung kita matinud-anon sa pagpangayo sa iya ngalan. Pagpangayo sa mga butang nga atong gikinahanglan, andam ang Dios paghatag kung kita matinud-anon lamang diha kaniya. Apan ang Dios nga atong gialagaran, dili mo pakyas sa iyang panaad. Sa lagtod nga pagkasulti, ang Ginoo nga atong gialagaran, Dios nga matinud-anon sa iyang saad. Mao kana nga Dios nga kita mo sayugid niini nga kabuntagon aron laman pagdaig pagpasalamat sa Dios kay ang Dios nga atong gialagaran dili mo pakyas sa saad kung kita mangayo kaniya. Mga igsoon sa atong ebanghelyo sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 5. Nag-ingon dire, ang anak sa tao mao'y magbuot nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Kita walay magbuot nato nga muanhe ni nga simbahan tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. Ang mga buhat sa maayo makapahimuot sa Dios. Ug ang iyang kahimuot maghatag ka natong paglaom. Mga igsoon, kung ato lang yung himamaton, kung ato lang yung abiyabihon ang Dios diha sa atong mga kasing-kasing, dili gid lisod ang pagpangayo kaniya kung kita matinud-anon sa pagbuhat sa maayo. Ang pagbuhat sa maayo mao'y tuburan sa Ang pagbuhat sa maayo mao'y tuburan sa paghigugma, mabuhat kung dunay kay gugma sa pagsimba ang Ginoo pagasimbahon. Busa maningkamot kita sa pagbuhat sa maayo kay ang atong paghimo kahimot-an sa Dios ang atong paggahimuon. Ingon nga mga magsuon diha ni Kristo, padayon kita. Ako nagdasig kaninyo sa pag-alagad sa atong dili gayud makawang. Paningkamuti nga kita makasulod sa sigpit nga pultahan. Kaysa yun ang dalan sa kalaglagan. Apan lisod ang pagsulod sa sigpit nga pultahan o diutay ra ang makasulod niini. Busa nagdasig ako kanatong tanan. Maningkamot. Pangayua ang kaalam sa Dios. Kay dili gid siya mukawang sa paghatag kanimo kung makita sa Dios ang imong matinud-anon nga kasing-kasing kung mangayo ka nga matinud-anon diha kaniya. Pasalamatan nato ang Dios ug mag-ampo sa pagbuhat sa maayo, pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mahimaya sa atong kinabuhi o dalaygon ang Dios. Amen. Palihog manindog.